Bus melak ni musulod karong bus no. Nasa na pag-isong bus ba? Katilo na sa taglaki. Uy, paano ta? Ba kayo maglabog ta? Okay, boss. Kailan may sulod kong bus ba? Sulod lagi ni ron. Kana bus ho, padung. Kana bus ay. Dung na na bus ay. Kano? Ano? Kani. Wow. Op, nakakibag pasulod, nakakibag sa pasulod. Sikas wala sir. Sikas wala sir. Sige, pas. Ngawat tayo. Ngawan. Awat ko ba? Tuloy ba na? Boss, ako na sa boss. Kalibahaw, Pinoy! Boss, ako na sa. Usoy. Ako na sa dahil. Oh, tama na kay Luy kayo. Thank you, Papa. Awak dia, aku bakal sulod dere. Kisah miyo dere. Hoy, mana ba ko kisah miyo ni dere? Daray. Ikaw miyo dere? Dili po Kisah miyo ni dere? Kana eh. Nino man eh. Ay! Ikaw di miyo dere. Nino man eh. Bagay, kisig-kisig na ka. Gila terang buku. Gila terang Wak ko kapangilo tungod nimo. Ilo kayo. Ilo. Ha? Ilo. Ilo. Tilapin mo, tilapin. Ha? Dapat? Oh! Kami! Okay naman, boss. Pinta rin mo dito, pinta. Kita ka sa lumot. Uy. Hindi ay. Pagsunod na ako, ayoko nila. Ikaw, sama ka nila. Gigikuan ko eh, gikulata. Gikulata. Buktain, uy. Ha? Bukay. Nag-ilo ko ni Busing, uy. Ano ba? Hindi, traso ni mo eh. Waan, ngawat ko brief. Brit! Oh, Pantulin mo, tae, uy. dili ko, uy. Patay, boss. Nagkadaghan na kita dari boss ba? Makadugay ka igang gini dari napita, boss, oh. Magpatao na tag aircon. Ganang ko ang boss Erkon para mamuti ka. Okay, ano pa iba ko? Sulat. Sa kaso ni sir. Sulat. Kaso eh. Kasi kaso ni mo na eh. Nangrip og baboy og nanumbag og tao. Pagani ka ha? Pati agnaw ni mo eh. Ano din eh? Oh, sige. Pati ni kong tao day. Ikaw! Wala. Uy, boss, tidir ko din. Hilot! Di mo ko kumating daw. Boss. Inaya ba? Kamu ba? Grabe kayo. Haras kayo sa ako. Ay, payot. Niyumbuang di ay. Oh, steady lang mga bukoy. Kaya ba akong sulat? Isa na. Masumbang na. Ay, bala. Sige na. Halos, nag-iup ko! Bala na. Bala mga mga. O sa kaso ni mo? Ano ka mas mo ka? Sa kaso na. Tagal. Walas ka na lang. Sa kaso na ba? Sa kaso na. Wala po siya. Kapatay ko! Papo nila eh. Sa katawa kong napatay! Ito man yung muna papatay. Ganito ka na mo. Gahi kayo. Tagalos ka mo daw. Tungod sa COVID! Atay nga COVID! Atay nga COVID! Asa mo? Isog mga mo! Pas isog ko kay COVID ko! Shout out ko sa ko mga friends, little friends guys. Sa mga igagaw, sa mga taga-kuan, taga-Kibawi, taga-Maramog o kuan, kang Kail Gumanid. Shout out kay Bibijin o ni ang kuya si Bindi Dadan o si Marjin Dadan. Shout out po sa akong mga friends sa Facebook o nagsuporta sa Bukidnon Vines. Salamat. Ay, shout out ko sa tanan akong mga amigo. Labi na shout out ko sa nag-birthday karon nga si Jinli. Thank you sa food. Jinli Dadang. Happy birthday. Shout out dahil ko sa akong ayaan sa Malaybalay nga wala niyan ug sa akong uyab. Thank you kayo sa pag surprise. Ang sa Bukidnon Vines, shout out ko. Thank you sa pag-anhi. Yo, shout out ko sa kuan day. Sa Pakit Pamilya din sa Kitamis katong permiti ga view sa among mga video. Salamat kayo sa suporta og shout out ko ni Junjun nga Balungkas og ni Rox og ni Sanet. Shout out kina sa inyo og sa kuan. Sa wala kauban nga kauban namo. Kamo kakaon kami nakakaon mi. Salamat kay ka Jinlyn Megalianes og happy birthday. Okay, hey! Go!
Yo, what's up mga bugoy? Shout out ko sa ako ang gitrabahuan nga na si Lulong Lungski. Nagbungkag makina. Ha! Wala na intro. Mao na ta. So, what's up? What's up? Salamat sa nag-invite sa makaroon. Happy birthday, Jinli. O sa wala pa nakabalo sa among YouTube channel, Bukid ng Vines. Please like, comment, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell para update ka sa among mga bagong video. So, pang gulat, subscribe na. 1, 2, 3, action! Okay, thank you. Salamat sa tanong. Salamat kayo sa kaon.